Hello kapamalandong, kumusta? Nakapangutana ka ba igsuon kung nganong kinahanglan man ni Hesus magantos og magpakamatay sa krus? Kumbot hinuhunaon igsuon kung kaluwasan ang hisgutan, kaya kayo sa Ginoo nga isara ka pagpamilok, pwede niyang maluwas ang tanang mga tao. Hi, my name is Alex Lim og welcome sa ako ang YouTube channel. Duha ka rason ang ako ang nakita ngano nga si Kristo, ngano ang Amahan mipadala man niya diri sa kalibutan aron mag-antos o magpakamatay sa cross. Una, igsuon to demonstrate love, kung unsa ang tinuod nga gugma. I believe nga ang reason ngano si Kristo kinahanglan gayon mag-antos o magpakamatay sa cross para iyang ipakita unsa ang tinuod nga gugma. Kay unsa man di ay ang tinuod nga gugma? Igsuon, ang tinuod nga gugma katong gugma nga mosakripisyo. Sama ni Kristo ni sakripisyo sa iyang kinabuhi para sa kaluwasan natong iyang mga katawhan. Higala kapamalandong, ang tinuod nga gugma mo sakripisyo gayud para sa iyang gihigugma. Nagpasabot ko ni igsoon higala nga andam niyang kalimtan ang iyang kaugalingon, andam niyang buhaton ang tanan, andam niyang kalimtan ang iyang tang gustong buhaton tungod kay para sa iyang gihigugma. So, mao kini ang gugma, no, ang gugma nga gitudlo ni Kristo kanato, ang tinuod nga gugma gayud nga mosakripisyo. Ikaduha, mga igsoon nga reason. Ikaduha, nganong si Kristo ni antos man gyud nagpakamatay sa cross tungod kay gusto niya nga siya mahimo siyang example, panig-ingnan natong tanan. Nga ingon nga siya nagsakripisyo para sa kaluwasan natong iyang katawhan, kinahanglan kita usab mo sakripisyo para usab sa uban. So, ang number 2, brothers and sisters in Christ, nga rason, klaro og tin-aw kaayo, usa ka tawag nga diin si Kristo nahimo siyang modelo, naghimo siyang example, nahimo siyang panig-ingnan natong tanan nga mihatag sa iyang kaugalingon para sa uban. Kita usab ato kining sundon nga kabalo usab kita nga mohatag sa atong kaugalingon para sa uban. Kana bitaw ingon pa nila nga ang pagpakamatay igsuon di makinahanglan nga magpalansang ta sa cross sama kang Kristo, kundi sa matag adlaw sa atong kinabuhi kanang ingon nato nga mamatay ta sa atong mga gusto untang buhaton. Naunta kay gustong buhaton apan wala na nimo tong gibuhat tungod kay doon na kalaing gibuhat para sa imong gihigugma. Mura bag husband and wife nga ang bana doon tay gustong buhaton pero wala ni sakripisyo, iyang gisakripisyo iyang gustong buhaton para sa iyang asawa, or ang asawa iyang gisakripisyo ang iyang gustong buhaton para sa iyang bana. So mga igsoon, kanang duha ang akong nakita nga rason nganong si Kristo kinahanglan ba gyud nga mag-antos og magpakamatay sa cross aron kita maluwas. Thank you sa pagsunod sa akong video igsoon. Makita-kita ta sunod sa na akong video. I hope nga na-bless ta ka. Kung na-bless ka igsoon, paki-like, paki-share ni maong video. Kung wa pa ka subscribe sa akong YouTube channel, please subscribe my YouTube channel ug ayaw pud kalimot sa pag-click sa notification bell para ma-notify ka sa akong sunod na video. God bless you, brothers and sisters in Christ.